Yes, nami dire karon sa Tanggob sa Bix Encantadia. Ning visit mi dire kay atong bali-balian og bukog si Nicole. Kabalo na mo anang kanang bitong i-arrange ang mga bukog sa likod, pakuton. Ato pong unya na lang tanawa na lang unya. Ha? Ug mag-unsa si Monieka. Ready na ka Nicole ug unsa may tabo dire niya? Ug unsa ang kanila? Isa dito, dito. Bali-balian kag bukog. I-arrange ang imong kuan, i-arrange ang imong bukog dayon. Pakang ka sa kawa. Lagi. Para ma-relax gid ka mo may way sa murag mga old style sa una, di ba? Ya, ready na ka. Excited na magandang kayo. Ay, gutuman na kay baby. Ay. Ako dyan, naman ako, lamit na kay sigot na sabaw. Hello, good morning. Hi, good morning. Welcome to Bix Encantadia. Yes, yan ang unsa inyong mga offer diri sa menu Sa food. sa foods. Ang offer na mo sa foods is for now is adobong manok nga Bisaya o tinola nga Bisaya nga manok gihapon. Yun, kanang unsa orasa mo mag-open diri o unsang adlaw mo mag-open diri? Actually, open yun me every day. Okay. 8 to 5 p.m. Okay. Sa inyong food, unsa inyong best seller diri? Ang bestseller na mo is nilatang muñeca. Nakakuha na ka na. Hala, karon mo kadungugan na ay nilatang muñeca. Nakatry na ka ng nilatang muñeca mo, Mabay? Nga, excited ako tanaw. Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me baby. Oh, never ever leave without me. Saan naman nila? Makasok ka maya ka. Unsa man si half sister? Damlog mo dito. O kayo din. Ya, Baby, ako bagay day, ako bagay. pinalasahan dyan ako ang gatas and bro. Kuan dyan, lasa Ay, yung patunga, muñeca. babe. Patunga, babe. Patunga. Roti to. Idungaga na mo. Idungaga na mo ni og isa kay daghan na kayong order. Daghan na kayong order. Idungaga og isa kay daghan ng order. Maglisod ta og kuan ani. Magyaw-yaw niya niya tubang customer dugay kay mga nilatan mahuman. Nainit man din rin napita dan. Mas dali-dali ni mo humok, viewers. Mga titas, mas dali-dali ni mo humok kaysa kani murag kuan naman gud ka. Linghod na kay ni, dugay pa ni malatan. Kani mga katong mga nagpaabot 5 minutes na lang yung nakaway. Kaning kuan murag dugay pa ni. 5 oras wala na salat. 5 oras pa nilatan. Gahi pa dyan. 5 oras pa nilatan na tong muñeca. Kani murag dali ra ni. 5 minutes, 5 minutes. Tingnan niya to tong mga customer dito apit na ni. Lasang muñeca gyapon ni kay nausara man sa kawa. Lasang muñeca. Ako bang bukoy. Alam mo, mo siya herbal. Blog ko. Okay, gahi pa dyan siya guys. Bebe, bali mo ng June E, baby. Malapit mo po pila. Kapulo ron. Ihulom mo Pama na siya. lawas tanan. Ano di, humul na to day. Juni idil. Balhin lang sa Okay. Ay, katawan ng bana. Titoy, mong sudaan kay gaway. Wa na. Yaba. Nagkabilang ko na. Wala, itabok na yun June E na day. Balhin na si Juni ani day.
Marimar ba? Marimar, butang ang bulak sa dunggan day. Marimar. Lamig gud ang tugat ni Munyeka. Hi guys! So, after eating, naami dari karon sa area sa bone setting. Bone setting na to si Nicole, ato ipacheck si Nicole o iyang mga bukog linghod bagyod. Ning tubo bagyog sakto. Di bagyod ni balikog. Kay kana man kung pagka-penguin mo lakaw ni Munyeka, ato nang ipacheck kung unsay diferensya ni connect mo na dres liog. Pingpin, jugutin. Ayun, nakakauban na mo karon si Tito Mr. Adjust. Mr. Adjust. Shout out ko sa Shout out there si Tito Adjust. Yes, sir. Like my page. Yes. Napoy page dito? Kasi Adjust. naay page sila Tito para kinsa tong mga taga Ozamis, taga Tanggob or any where duol diri kay naami nakalocate sa Tanggob. Naani siya si diri makita sa Bex Encantadia, diri ninyo makita ang iyahang every Saturday ug Sunday. I-visit na lang ninyo ilang page. Ang ilang page kay na sila yung mga schedules dadto, pero mostly nga wala pa yung new movement day, na sila every Saturday ug Sunday diri. So ilahang Facebook page is Mr. Adjust. So sayan ra kayo para makabalo mo kung unsa ng Mr. Adjust, unsay trabaho ni Mr. Adjust para ninyo mga viewers nga gusto mo try ani. Barato ra kayo i-check ninyo ang ilahang page. Ayun. Enjoy watching while si Munyeka gi-arrange ang iyang pagka-penguin mulakaw. Hinaot ko nga matarong ni Mr. Adjust ang iyang pagka-penguin. Matabang ka na, Nicole? Ako kabalo. Tanaw na to. Sige. Atong option karon. So, enjoy watching. Wala niya yung pera. Ay, nako. Walay sakit. May pirap kaluhot ra. Pangita niya asang sakit day. Sa kayo eh. Tawag ito. Dili to pong yung tiil, no? Sana, hindi ko picture ba? Kaya magklaro yung tiil nga nila ito. Na! Day! Makog yun di ay dili ka murag penguin mulakaw, day. Kidili to pong inong tiil. Hindi ko kayo magtiil. Ask kayo isa. Kala hita lang. Last na lang, Nicole. Hindi ko. Mag-isa ka. Nakulban. Nakulbaan. Mag-isa ka. Kuan siya kay balion man daw ang sobra. Dili man doon po ang tiil ni Munyeka. Balikon ang sobra. Kulbaan mo kayo siya. Ngihi siya, oh. Pag-ingon nga dili tupong kulbaan siya kay balion niya kuno sobra. Relax lang. Relax lang, Nicole. Relax lang. Ay kablaga din lagi kay mong pananagal. Relax lang. Iligi. Siguro na ito butlong gamay. Doon, day. Ay may labaw ba putlon. Lami no. Lami biya na. Gilok biya. Ang dagay daw eh. Nakagilok biya ay. Agay. Ano bang yarn? Agay. Uy!
Maningaw na kayo. Sintanan ginadaan. Yan ha, ay maningaw siya mong buko nga. Relax na. Relax na. Kuy. Okay. Aday. Adam. Tingog na mag-una. Relax lang, likod. Yung tingog na mag-una, wag paghihinat. Biya. Relax mo kayo. Sarap ng buhay. Sarap ng buhay. Tulog-tulog lang. Sarap buhay, Monyeka. Gamit ko. Oh, napia nga, kapila-pila, napia po nakatuloy mo, sige pa na, sige pa. Napia nga. Sarap na. Oh, wala, napia ka magkamot, singko. Taas na kay-servisyo ka mo tawa. Sige, Taas na kay-servisyo ka mo. Kasi ano kaya? singko, piang yun. Te, 20 te. Okay, pera. Pilgid kayo na ko, te. Naanak ko ng gawas ng panunod ulit. Buhay, patulog-tulog lang. Sarap buhay. Wala. Alas na ang kamot. Manirahay, maguna siya ko. Grabe na sa doy. Gabi, runner di ba? Sa liban man daw. Pumahan eh. Dami kayo din, no? Ikaw sa relay. Napuses mo daw. Kami hawak ko ng pinti sa hawak ha. Aw, kasubukas na ba? Ay, panggahe. Umugla. Gas, delay. Kaya? Agay. Agay. Bubok na. Kuray, balot. Relax lang. Ayun. Iri, iri. Mairi ka karon sa tao. Uy, 9cm na. Wala na Congrats. Agay! Utot, uy! Dili ko to, oy. Ayun mo na yung kamot. Tanaw ka na. Tiyang na. Ikaw na, bilan na kayo. Singko kayo po. Relax lang ha. Yes, Sanday. Lukit, manaikot. Kanyo. Perfect tayo. Ganda ko ba? Ayaw makatawa ng mga wipis. Tawag ka mapi. Mapi, tatawa ka. Mangunay, manday. Sige, tawag ka mapi. Mangunay, man ka. Gamit tayo. Tayo man ako. Wala ay gusto. Bantay ka. Tayo Magamit na, patay sa Tay sarmi. Dami
Ang ilong, napiyang. Grabe mo mga basher! Para ka? Ayaw katawa mga pe! Mamaki ka tayo! Katawa? Ayaw katawa mga pe! Wala na! Ayun sa ina. Mga sa ina, may Ang ilong napiang. Oh, mayroon sila kilo! Ano na patas on? Ano sakit? Ala! Yun na. Bye. Hala. Day, matara daw, day! Tinawag pag yun, alado! Dili na sakit? Wala, tinawag yun, day! Tinawag nila, kulang gining lawas sa niron. Ay, mga! Ala! Kana, kaya kami makabalas! Papo mo ko lang mo. Ay! Ala, wala sa kamot. Unyo lang ka mga pa. Unya lang ka, wala mo bigyo labot na ha. Uy, abro ka ko. Ayaw ito. Muy abra biya pun dire. Ay, panggahay ah. Ay, panggahay. Relax lang. Relax lang, Relax lang, ayo pangusog dai. Ay, maningaw ka. Maningaw sa yung likod. Ay, piti oh. Yan, lasa. Tinuod na kita dai, adjust ang ilong. Okay. Ay kato. Agay. Agay. Alam taas! Bitaas legit! Bitaas legit! Legit! Legit to legit! Ako na sa amin gani, ano nito ostoy. Be, lakaw daw, be. Di na ba, pingbin mo lakaw, be? Taro nga ka ng plaster ni mga lakaw. O, dili na gyud para ganina nga anak kayo. Naghanap eh. Sige ba? Hanap ka mo? Kalap na yun eh, bumuklo. Bigas po. Dog lang. Dog lang. Sama. Ay, tingog. Ano ka? Anak ko tagil na po. Klaro ka sa kuhaan. Yun yung mga sa puno nga. Ano to eh? Ito mo na, kaya na. Ito, day. Sakit. Dumi kayo? Sana ay. Sana. Yan, relax ka yan, relax. Put ka na. Ganina, yung tail dre, dili tupong din. Kani siya sakit. Kay ayang hip bone. Ikang maong taas na yung isa. Tapos kung balik ka, kung paano ba tupong. Plaster ni ko. Straight na tawang yung kuhan. Ano din, Paul? Before and after, Paul. Wala ko ganina. Ano kayo? Okay na siya. Then, yung nilakwan. Usap na yung nilakwan. Kaya na-strip naman. Sana all! Usap galing ilong. Nilakbuhan ako. Nilakbuhan na dayon. Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on with me, baby. Oh, never ever leave without me. So guys, that's all for this vlog. See you on the next vlog. I hope you enjoy our videos and I hope you subscribe to our YouTube channel. Baby, please let me love you much. Come on with me, baby. Oh, never
ever leave without me.